Ay! Nausaw na maring! Uy, Maring! Nakibalo na ka nahitabo ni Kadya? Wala na ba, Maring? Namatay ba si Inday Kadya kagabi eh? Ha? Ayaw kumidya diya, Maring. Lagi! Atuon ginato. Tuwa na to. Ha? Unsa makamaring oy, kabata pa nimo naguna-una naman hinoong kagkamatay biski mangita patagulay kung sa mong kauban dito. Malaka dito sa babaw. Ay Ginoo ko nimo. Day! Uy Maring, dili sa kino? Ay, Day, tinuod nga namatay si Kadya. Nalagi Maring oy, wala ta babawang panahon. Kaba daw, Day. Maring wala taon si Inday Kadya. Nausaw na Maring! Hoy Maring, ang binuang diha. Tutulog na yung taon. Ayun ang taon pagkuan. Binuang mahadlok po sila yung taon ani. Maring. Ay mo kadlok. Hindi ka dyan na. Taon. Hindi ka dyan yung taon na. Ay mo kadlok. Doon sa na si Inday Kadya. Maring, Buta ka, day? Patay gani. Namatay. dili ba? Unsay nahitabo niya? Ay, di na ako kalit-kalit naman na dayo. Kagabi naman talaga atake yung taon siya. Pahikaon siguro na siya, Maring, o karne. Ay wala man noon Maring. Yan sudaan gabi igulay ramantana. Gulay? Tapos jatake? Na. Pero kasagulay ko kadungog Maring nga. Nag-atake pero ang sudaan gulay ra. Napastilan, Maring. Angay pa batag mga ugulay, ane? Mahadlok naman tahan kita yung sunod ni Kadya. Ay, sa utak kayo ni pagkitabua. Wala to masayo eh. Una-una si Kadya. Karon nga wala ni si Kadya. Mag-unsa na lang taan. Ano mag-unsa? Usama din Kadya? Dili ko eh. Karon ba nga si Kadya, wala naman. Wala na po tayo kautahan. Unya, Maring. Namatay naman yun si Kadya. Ngayon pa sa itong mga utang. Ay, marang ang akid ba niya? Unya, kay mga utangan mo kita, Maring. Dilain pa sa itong mga utang. Na, ako, nakbuhay pa si Kadya. Dako, nabadyo kay kong utang niya. Mauna pa kung kamatay ni Kadya ani o di pa ko kaimpas kong utang. Maring, nabalsa naman ng patay. Wala palagi Maring. Napaabot pa ta sa mong balsamaray. Kuntak naman noon. Ha? Mao ba? Bantog ram ng maong patay? Maring, asa ba ka nakadungog og patay na ni mamong buhi? Patay gani. Manimahog ng patay. Maring, asa man dais ang magbalsamaray, Maring? Nga, kadugay ba kayo nila? Ba't lagyan ni Maring? Ay, kay dugay kayo sila. Pag abot na ba ito nila, dugay kayo ni si Inday Kadya. Nga naman Maring. Mura nagbaboy niya. Biski patay na, patiyan pa otro, kay luba-luba, bila ko agdugo. Asa man dayang bana karon? Bot, kay nakitaan to na kung gainan ni na o nilakaw. Pero lang sila. Na, basin unsa to yung mga anak to. Na Maring, basin ba o? Magkaroon na to iyang bana o mag-ihikog. Na, kumauhon ang Maring. Vigil na po ta sunod adlaw. Magduble na po ng patay ani. Maring, na magani sukod sa kasal. Naman po siguro sukod sa patay. Sa, Maring. Na Maring, usa may atong plano niya, Maring? Magbilar ka? Siyempre Maring, magbilar kita. Naway patay. Di magbilar ta. Sige na kamatog Maring. Tapal tuon niya direktong Kadya. Oh no! Hadlok ba? Naaraman dahil na. Unya Maring, mupalit naman kong padalon ako diri sa patay. Maayo gina nga plano Maring. Kay pumantay lang sa ligan, kita raman. Okay lang, naka-appeal ni si Kadya sa dayong. Wala din na siya maapil sa dayong? Wala ay. Saan yung matay kwarta? Matay, kung man siya ka-appeal karon og dayong, kita lang ani paglubong ani, kita na po magdayong-dayong. Na, ano ba na ito mga pobre? Kita na dyan din magdindayo kami sa itong patay. Saan ta kay Maring? Na maumang gani Maring. Ay ginong pagdili-dali og kamatay. Dira ba lalim?
Gusto pong mabuhi, oy. Na, gasto kaayo mamatay. Bayad na pa'y palitoron nga lungon, 18,000. Kape, kandila, pan. Napay baryo na to sa mga GI. Na, bisan pag nakay 20,000, kilatan ra na. Namaring, 5,000. Maglisod pa man ganit ta. 20,000 pa kaha. Na, niya, muhatag na lang ko og kininto sa ni sa patay para abuloy. Ako sa unya, maring, muhatag sa buko unya og 500. Maayo maring no, kay namoy ibuloy nga 500. Pero tumbuhi pa si Kadya. Ning maningal si Kadya, maglisod man lagi mo 200. Kung sa muna maring, naglisod pa manggod ni ato. Lagi sa Na basta maring, kita-kita lang gud po. Pati man anak niya. noon sa maring. Unya, pag nanatumbal sa maring, mahilo na nani. Nanay kandila, nanay patang itong suganan sa halaranan niya. Tapos, basta na itong listahan para sa muhatag sa abuloy. Na maring, muhatag pero 500. Pero dili na kung muapil sa listahan dito. Bitaw maring. Mas ang importante lang maring na dili mo hatag ng tag-abuloy. Ginangkat mo sulat. Maring, importante man kayo na maring. Hindi na pwede yung gusto maring. Kaya maugad tao na itugon ni Intay Kadya. Unsa ni tugon niya? Maring, kanang abuloy gudog ang listahan sa nag-abuloy. Kaya nga no maring, ang abuloy, ipadulong mo na sa lubong ni Kadya. Kanang listahan pod, panahon sa lubong ni Kadya, i-raffle man na, kasi sunod ilubong.